importante din guys nga gipalit kari hanggang maintenance ang COPD. Kay gabi di ay guys gandaran ko. Grabe. Sugod na pa kog lisod ginawa. Hi everyone, good morning. Maraming sadas pamahaw, hotdog ug itlog. Diyan guys, grabe mingawa. And by sheer coincidence. Ginikaw na sa buhon. Tay, smile bro, tay. December maman. Tay, gimingaw na jud mi kadyo nimo tay. Sa? Gimingaw na mi kadyo. Uli nga lagi mo dali. Di pa man pwede magdadalig uli, gwa pastiri mahuman. Hindi ka mapaklearance di ay, hindi mo makauli. Tanawon naman eh, ginsa, pero schedule pa man siguro ni Siri, basin makauli mi. Dada ako nos papare, nas aliana, di ba day? Uy, katawa man. Hindi ko yung katawa. Anang kay dadan mo kung kita papare ni mo, uli. Mo nang kata nang lipay si dadan. Maramang nag-baby ay. Mura man kag nag-baby ay day, katawa man lagi kag duro. Dadan day di. Dadan nga na di. Bukan katawa na. Na? Dadan pa si limbuhol day. Manigap na kayo manipay ka ato. Malipay di ka kadyo day. Insa man lay yung sedan. Asin malagi. Itlog. Asin mo lagi yung sedan. Di oy, dagan na mo sudan day. Kaning baboy, bangus, day patula, di ay siris, Nga naman daghan magklase-klase. itlog, Day series. Serious. crab, Insa man yung series. dato, meron na siris, udong, Nga na series na ng udong. Bukang nga isa. hilo man kuno, hilo sa taas man dyan, hilo di siris, ito ay, din mamaalis, papare, katawa, sa pagkatawa mo? Saan? Isa ang muli sire. Sa magulit na ba? At sa pagkatawa, katawa nga nalipay la. Oh, di pa dun. Cute si kanay na. Ay, gusto ko. Nay, wa man lagi ka nag-ipon, nay. Mo lagi si Amy diha. Hamas Emilo. Ha? Hamas Emilita. Kaya, Aw. naligo na ko. Ara Tiya. ka press, kaya kinakauyab naman ng aloy. Naniwang malagi kaim. Hala kaim. Ang si Florilis ha? Okay. Hamas Kaniwang ka dinig naliguya ba? Hamas Emilita, anjag si Flor Delita haman. Sigihan maghatid ni nung aloy gabi o pao. Hal- Dito sa pwede magniwang na ng sikid hatan. Gada, dito kasi kasi. Anyway love. Yung tatambang. Ang si tatay hala. Ang kitawas tatay. Gihat na nagpaw. Ano pa na ay, cute. Nay, wa man ka nag-ipon, nay. Nay. Nari ba pa sakit? Paliwasan na rin ko. Nay, wa man ka nag-ipon. Niluwasan lagi ko. Sakit ko nung ako. Ngipon. Giluwasan. Giluwasan mo ni mo isa ilang anniversary tatay. Ang balik na ako. Ang siya na ni katawa. Ikatawa lo sa tay. Nag-honeymoon day mo tay, yung anniversary. Si tatay rin mo tugaan, si nanay mo tugaan. Love you, tatire. I love you, Cruti. Love you taday. Love you taday. Gimingaw na ka na haday? Mga aliday. Love you, ma. Love you. Paman mo muli. Papalagi day, watuwat sa day. Buhay lagi kas Nanta na yan kasi dito. Mawa, nagsakit ni tatire. Oh. Shortcut one. shortcut lagi. Bibi cute si katatire. Pag bibi tatire. Hala. Alala. Pagkita ko sa pinapili tatire. Just kiss kong pinapit. Kiss ko nung pinapiti. Gimi nga nung ganani mo. Mukali day, di kong kiss pinapit. Tatire, nag-away mo. Spelling mo yung tatire. Nga ha? Waman. Tuwa ka tayo. Ang free time nga di mag-away be.
Si Tiri, mami Tiri, at tita Tiri, si Pwede pinabuhi na di magaway. Puibig ka nang di magaway. I love you, Tatire. Puy sa buhi ka nang di magaway sila ba? Tatire! Oh, I love you. I love you, Day. Puy nga, madani, mamaan sa paparini mo. Apoy. Na kay mama. Mama, ang sami. Much later. Hi everyone, nanimba demi karon. Kauban si Lemuel. Nanalipay ko nga nindong si Lemuel kay para malingaw posteri. Inja. Kana ba nilang simbahan ni naihagdanan? Kaya nahinadyo nilang masteri. Di laman magpinaspas na nagsaka kay kalagi ni. Ito nga sunod na taas ang simbahan. Pero makaya na mapong tiri, okay na din. Sakto juga dyan ang mga pag-abot tari guys kay wak pa nagsugod. Pero hapit na ng sigdang guys hindi. Okay pag lang simbahan na rin guys. Bye. First time ko na simbahan ni. Nga maragad dyan nagsimba guys. Hindi. Nami sa pamati ni makasimba ta. Makadungog tag humili sa pari. Parang kalami sa pamati. Hours later. Guys, dada ko Smile Plus Dental Clinic kay dinagjud magwanta ang kasakit sa gums. Inja ako niwang nagajud ko kay di ko kakagtarang. Inja nagi samantala ang panahon nga naas Lemuel nga kampante ra ko ang bijasteri. Wanang ningarijud ko. Inja may baon ni guys ginsay decision sa dentist. Diya guys sa kagawas na deko gikan sa dental clinic. Diya maagi deko kuan mercury kay mapalit ko maintenance ni tiri. Diya kinahanglan na deko mo palit sa ang pang maintenance. So naraman dari po lang mercury, hapit na lamang ko. Diya guys, diyan ako sa mercury. Diya as usual, ug mga ni kag mercury na magajay pila, so pila sa pud ko dari guys. A few moments later. Diyan guys, padung na ko muli. Ang baklay ra ko. Ang shortcut ra ko dari ko ning agi sa kanay Mandaluyong City Hall. Pwede raman magbaklay guys, aron pong makatipid. Makainimdum ko na yung lugar guys, katong diri pas aysan ning ko sa Mandaluyong. Kay kaning lugar ada ni anime maglaagan og kanang ngarong padung ang December. Later. Hi guys, madong gabi. Nauli na day ko, nja. Nagabihan ko kay gatos dental nga gingatuan daghang pasyente. Nja. Nara ko i-share niyo guys ba? Agahan tang gusto nga ningadto ko magpa-adjust inta ko sa braces nja. Di sila pwede ma-adjust. Nja gang gipabuhat nila. Ana lamang gipa adyo tong wire bitaw nga naputol. Kay mamantoy ang reklamo ang grabing sakita tusok na sa gums nja. Maro to ilang himo ilarang pilo agkuan katong wire nga nitusok katong naputol na wanila putla hindi sila mahilabot sa kanay ugi kang kaslain nga dental nja bukan ka di sila basta-basta ma-adjust sa brace sa mga tuwag himo ila na lamang bawagin sa to nila ila sigurong gitupi ato laging wire nga nabugto wanila putla hindi gi-check up pod ko gi-check up pod ang ipon nabe ko ikuan karanay saya nga dani. Aba ito hindi ba ito singgingan ito? Mukhang basa dani. Oo. Na ako'y kuan gums condition generalized moderate. Sama na. Gingivitis. Mana ilang kuan.
Ninja. Surgery. Sa sino? Ninja. Nakoy kuan guys. Nakoy ka ng sana impacted. Nakoy impacted ay nga wisdom tooth. Ninja. Kinahanglan siya operahan. Ninja. Niatras ko silang presyo. Ninja di pa po panahon nga magpa-opera karon. Kay kuan. Apiki pa, arang mahala diri sa Manila og magpa-opera kag impacted wisdom tooth. Ang ilang presyo dari naman nakabutang na gitagaan man ko. 10,000. Nga ganina ila pong nakita sa hangipon nga na ako'y tooth decay. Kailangan na po siya pastahan. Nga mahalang pasta diri 1.5 ang isa. Nga nga asa ng tiguman guys, ug magpapasta ko, magpa-opera ko sa wisdom to, adto na lang ako sa buhol-buhon. Puhon na og kanang mauki ng tanan. Kay maantos pa man noon, di pa maningag, ikamatay ng sakita kanang wisdom to. Bahalag magantos ko. Kay hindi pa lagi panahon ng magpa-opera. Hanja katurang katurang wire nga motusok marato yang gipaadyo ganina. Hanja okay na guys, di na sakit. Ang katong laging wire nga naputol gi adyo na sa taga dental. Sumaw to paguli na ni hapit ko kuan mercury. Hanja agang gisiguro palit. Kaning mga basic needs gajud, napkin, sabon, shampoo kay mama dini. Kuan basic needs. Ora ni pakita kay kuan ni napkin, shampoo o sabon. Diga. Ang pinaka-importante dito guys nga gipalit kari hanggang ang maintenance sa COPD. Kay gabi di ay guys gandaran ko. Grabe. Sugod na pa kog lisod ginawa inja. Hanggang daan ngay ni upat na laman ka sujup. Kay kuan nga ni guys powder man sa nga sayupon jang sud ani. Kuan ra 30 ra. Jamato na girl ko kay pat na malika sayup na bilin. Ipalit na ko hinja. Kalma po din dyan, mahal man ni guys. Hindi lang magmahal, basta kayo sumpay sa kinabuhi. Hinja ka ni, tambal ng tiri. Ipalit ko, kung kapasi na tambal ng tiri. Kumara to guys. Kumara tayo ka-share karong adlaw hinja. Gabihin na. Hinja sila steri-silim, yada rin ang snack. Imbis kay panihapon na ang snack man. Okay na. Naglaman. Naglaman, hawahin na sila pang snack. Diyan guys, daghang salamat kaadyo sa tanan-tanang way puas nga nagsigig suporta sa katong mga commenters diha. Diyan mga adyo ko pasensya ninyo nga pa adyo ko ka reply, wa pa ko ka reply sa mga comments. Kay busy, hindi kwan pud. Hinay pa kadyo dari signal. Karong adlaw kuan lagi. Ngadto kog dental ninja. Kung nakos gawas di makutig. Kadang gawas-gawas og cellphone. Ninja guys, maro to guys. Sa outro na daghan kaadtong salamat sa mga ning suporta. Ninja pag-amping mo gasaman mo karon. Bye-bye.